Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kang Hesu Kristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Nahataw gikan ni Maria nga ulay, naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gihilansang sa krus, namatay o gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa to sa Dios. Ang Amahan nga makagagahom sa tanan, muhubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen.